So nangabit ka sa una. Tinuod gol. Wa ang magha kay anak sa lain. Wala. Uso ni nasakpan kang JC. Sakpan jud gol. Dili na gid ni. Ngano man pud to? Mao nang gitawag ko og fuel school sa kuwang ugangan mama niya kay gwapong tao lagi daw. Pilo Pascual ana. Isungog ka nga gwapong tao kay Oo. nagkabit-kabit ka. Oo. Nganong kahilakon man ka? Ila ko kay kitpud kayong akong gibuhat sa akong asawa. Mayo kay kikibaw ka. Suko ka kol. Sako ko. Wilak na lang ko kol. Adik na ubanda si Chat Ato Ni. Kaya na to sugdan ang kini nga episode sa programang Binisaya Chit Chat Ato Ni. Manghangyo lang ko sa inyo ha kay daghan gihapon kaayo ug mga galantaw sa tuang YouTube channel ang dili pa mga subscribers ug dili mo malain lihog subscribe na intawon mo. Ani gyud dili na daghanon ang introduction ni Anggol kay grabe kaayo ka sexy aning ato ang makahinabi karong adlaw. Wala nagdahom ang inyuhang uncle for the very first time gyud ni sa programang Binisaya Chit Chat Ato Ni. Nga dili Bisaya ang ato ang makahinabi no kay sikat kayo ni siya nga vlogger gyud. Ivana Alawi. Dili na ni si Ivana, si Pules, nailhan ka nga sexy conductor sa TikTok. E makita na ko perminde ni sa TikTok man sa FYP na ko. Kan di ba ang sikat sa imuha nga kanang tugtog na. Budot sa kuha kol. Ang mga budot. Oh, budot sa- Pero naputi katong murag tungtong sahor amo sa to. Oo, kato. Nakapon. Mauna, di ba? Oo. Kana ang permindi na ko makita gyud sa TikTok. Unya na kay kog unsa man gyud ni siya. Nganong ingon ani man gyud ning iyahang postura. Pero ikaw gyud Piols, ang tinodin mong pangalan si Francisco Robatan Jr. Rabutan jud. Rabutan Jr. Unya Piols ang imuhang angga. Piols. Kani Piols dili ka kani dili ni tinuod. Unsa man gyud ni? Content lang nakuha ni kol. Aso di gyud ka ingon nga transgender bayot ana Dili dili. kol. Kay Minyo ga. Minyo. Da ako do kanak kol. Si ang imuhang asawa si Joyce. Mao na akong director kol. Director. Ang iyahang asawa nga si Joyce, gwapa ba ang iyahang asawa? Haon po ding tawanan ni. Gwapa o niya nagtrabaho sa Crocodile Park, no? Yes, Nasa kol, na. HR. HR. Ikaw, konduktor na gyud ka sa una pa. Sa karon kol, ako posisyon roaming driver ko sa isa ka company. Unya unsa man ning kaning magkonduktor ka? Kanang wala ko duty, kanang para na Sabado Domingo. Mubiyahe ko ana mo, siksi ko nyani ako nga ora. Wait lang, sideline nimo at the same time pang content nimo ingon na. Oh, pag Sabado, biyahe ko para content na mo ni direct. Kana Lunes to Biyernes, duty gid biya na. Pero kaning magkonduktor ka, bayaran gihapon ka sa imong driver. Oo. Pila may ma-income nimo ana og magkonduktor ka? Actually, kol, isa lang gid ko ka tuyok, isa ka round sa biyahe. Isa lang ka O, round. pagbalik ka na, Bunawan to Roas, Roas to Bunawan, pagbalik ka na, baba na ko. Diri na sa Davao City. Diri basig may sa kaso man ang Bunawan basig gagusa dili oy sa Davao City na. Nganong kani may trip ninyo nga content fuels? Kani kol na hunanaan ni sa ako ang asawa na content kay wala pa may nakahimo. Ang silugdanan gyud ni kol, hapon na to kol ba. Nauna siya nga unsa kaya mag-60 ka na mangundok. Suta niyo. Ang katong sa hina niya giitsa sa kuha, katong swimsuit, hinatag po to sa kumbayaw. Nya wala gito niya nasuot kay sa iyang birthday man to. Pero ato gyud dai kol, giitsa sa kumbayaw saya imo na yao. Nasyak ko siyempre, sa ko sa hagdan gisugat sa ko giitsa ko. Sa suta na ya. Imo na kay 60, hilig mo kag 60. Sumo to pag ingon ni direct, di mo tong suot ako kol. Di jud ko katuwa to kol. Perting ulawag na to ang gihimo kol ba. Akong ilo ka to kol dagas pag balibo karon kol nagupitan. Unya ako chinilas ato katong dako kayo. Sa tunga chinilas to basta akong aura to dinalian gito kol niya. Mao to nga akong bayaw pod, biyahe man, mao to gikontak nako. Timingan pod napadulong na siya diri sa Bunawan bagikan siya sa Davao. Mao to dali-dali pugog ilis. Nawag ko ato, plastar ako pasahero. Blind kay ko nga si direct dai naka-spot na sa akong video ba niya. Gi-upload niya. So pag-upload ron ni million views man to kol. Usara ka adlaw. Oh. Man to lang million views. Sa katong Sa Facebook or sa sa TikTok? Facebook. Mo to nga pag kuha na ko kol, si Bogi Dabi mga gwapo, kasi tapa na gwapa na kababae man to ni Saka. Sumo to pag-upload niya siya. Tanawa tanaw na ko. Thank you Lord. Thank you Lord jugo kay wala jugo magdahom ko nga maabot og million ko. Mo to nga nanunaan na mo nga among ipadayon. Kay murag ganahan mo po ng mga tao kol. Kana laging magkapit ko sa likod maski ang traffic, masabot og traffic doon kay di na mo overtake kay pati masiksiyan ako. Mo to nga
nga pagka pila ka adlaw na pod, distrita na gyud siksi na jud ko nang undok kol. So gipanindigan na to nimo. Unya kanimo mga suot, kakinsa man ni iyahan ni o namalit gid mo para naa kay masuot-suot sa imong content. Katong permiro na mong content ani kol, namalit pa mi. Di mo may mga costume. Grabe yung kapuya gid sa among kuan kol kay kadlaw ni matulog niya pagkabuntag gahin na pod mi. So sa pagkakaroon na panahon kol, kaloyan pod nga nanay nagahatag sa mga costume. Kasi may mga followers ninyo. Oh, followers na ko kol. Pero di po na siya hulaman sa imong asawa. Dili pod. Imo ra gid na. Ako ara gid masuko ko. Pati ng stockings. Mo kani. Yung sandal, Ako nga po ni. pila naman ka booking ng ana nimo nga sanina? Daggan na ni kol mga sobragato sa siguro ni. 100 na kabok mo mga sanina? Oo, sa ako lang. Ang uban hinatag, ana? Hinatag ang uban. So naagi kay sarili nimong aparador para sa imong outfit or wala na bod? Na box katong kanang box gud nga dagko kol. Unsa man ning mga klase nga mga sanina nimo pareha sa mga ingon ani? Ni Unsa man? ani naapoy mga katong Darna. Kasi Darna. Darna ba Costume. Oh, costume. Tapos mga minions. Dagan pa kuloy. Duha ka box to. Pero imong buhok taas na gyud ni sa una pa. Sa una kol kuan kanang ngana kol kanang jiljil. Look at his Oh, hair. Ngana kol. Jil-jil. Ana oh tindog-tindog. Unya hantod ni taas. Uni taas kay katong ikot-ikot gud na buhok ko katong color-color. Oo. Mamao to kong ginagamit. Nya karon nga magpagupit ko di naman siya masugot. Karon na moingon ko sa Sino una. sige direktor ba yan siya? Oh. So na moingon ko nga magpalungir ko siya testing eh. Kay upawan ta ka. Karon Karon di na po siya di na po masugot. masugot. Pero wala mo ni agi og kanang gisaway mo sa mga netizens, sa mga galantaw sa inyo ha. Na mangyapon kol. Unsa may ginasulti nila? Di daw maulaw niya. Bayot daw ko. Maskin ka na magbiyahe gud ko. Ala bayot. Uy dili ko bayot. Uy. Pero ako sakit man pero angay man akong dawaton kol kay para sa akong Pero dili pamilya. ra dili ra daghan og mga ingon na. Oo, gamay lang Kay naman. daghan gid ang mas malingaw sa imo ha. Oo. Pero kaning mag-content mo og pagkasiksi kong doktor nimo, napoy mga hatag og tip nimo ana. Naakol, mga Mga pasahero. Mo ba? Keep the change na. Unsa may pinakadako? 1K. Gara. 1K, 100 si Lady Tisay. Katong vlogger, good goal. Kay traffic ba o niya, siyempre mamo na akong ting sayo kanang stop ang traffic light. Nagsayo ko nya wa ko kabalo dai nga siya dayto, di gidool na ko. Nya to nga wa ko magdawom nga siya di ay. Di dagan na pug ko. Ni stop ra man pod kay traffic light kay ni balik ko. Balik na ko ron ko wa ko magdawom gitunulan ko niya og 1K. Nya mo Pero to nga. dili siya pasahero. Dili oh. Pero kaning magkonduktor ka ningon ani imong suot. Naapoy mga pasahero nimo nga mga tiguwang na lain og tinanawan. O naa man pod gold di gina maiwasan unya mas labaw gitong dili lain og tinanawan. Mas ganahan gid sila. Mas daghan og malingaw gid Oo. nimo. Mag-unsa man pugani og ganang magdaga na ang kuan kaya makita na ko si mo nga kana namang muhunong manawag kag pasahero. Pero kanang unsa magkumbabit gyud ka na sa jeep. Unsa man? Oo, tinuod yun ako nang masero jud ko. Tawag pasero, naog, say, nga tawa sila kay mabiyaan man ko, nya ngani ko hills dagan. Kaya daghan nagkaila si mo. Kaloyan pas Ginoo ko lager magkilas ko pagka-sexy ug kagwapa ko. Unya dili pod mag-traffic tungod sa imo ha. Naagi say ko mag-traffic gud magdagandagan ako anang stop unya go na di ay. Nya nagsasayaw pa Oo. ka na. Wala pa yung mga saba na si mo ha. Wala man pod call. Wala man pod sa Ginoo. Ang mag-make up nimo si Joyce gihapon. Oo. Or kabalo na ka mag-make up. Di ko kabalo kuloy. Ako ang sama gid call. Nya pati tawag ko nag-contact lens pud siya oh. Naa, jud, Unsa Tol. man ni bag-ura ng contact lens nimo or Dugay nagdugay? na ni call. Kining si Piols, kinaa minyo namang gyud ka. May kasado ba mo ni Oh, Joyce? kasado, may Kasado mo. Unya, man mo nagkaila ning Joyce. Sa jeep ra gyapon call. Unsa siya jeep? Nagkundok ko. As konduktor lagi ka sa una. So ayha ka na himong driver karon, konduktor na ka sa una, diha gyud ka nagsugod. Konduktor ko mga 3 yata ko edad tapos akong papa akong driver. Mao to nga naabot ako ang edad sa pwede na magkuha og speed ayon lisensya. Mao to nag-drive ko gusto-uso ko. Driver ko gusto-uso. Ang uso-uso mo na tong kusog magpadaga no nga boom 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 no. Mo na. Mo ba na? Inahinay raman ko call. Oh, pero mao man na ila diri sa Davao Good. Oo. Mayong kag uso-uso mo na kusog magpadaga niya. Boom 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 ang tugtog. Pamila sa una ng high school, college, siguro ko college ko, malagot mag-umusa kay giuna mahadlok manggo. Kay kusog mo magpadaga ng mga uso-uso pero diha ka nagsugod. Oh, diya call. Nagkonduktor ka sa una. Pila edad nimo na ilhan nimo si Joyce man? 18 call. Unsa man ni nag-uyab-uyab sa mo? Unsa man? Kuan kaning mangundok taw niya. Kuya pugkayta mo. Sa tawag anak call, jamming. Jami. Ayaw, pagpangutan na. Gini mo kahon mo siya. Ikaw rin kahon mo Jami. Sige, Jami. Pasahero si Joyce. Eskwela sa Holy Cross nya. Asang Holy Cross is Davao? Oh, Holy Cross of Davao. Oo niya. Mo to nga ikog number. Mo to nga murag okay man ako ang dagan ani mo to nga nanguyab ko. Dagan gyapon siya nanguyab siya agad pero ako may nakapasar call. Basig imo hapon nang hatod sundo siguro nimo ana. Anak call. O anak gid siguro. Imo gibuhat sa iya.
Pagkahuman ninyo uyab-uyab mo sa Manila, minyo dahil mo. O nagka-limot So nag-uyab pa na, yung mga tuig na nag-uyab mo niya, nagminyo. Oo, Maraging nagminyo unta pa, na. oo. Pero ikaw kay konduktor man ka, di man permi nga naa si Joyce, niagi po ka o ka ng igat-igat sa ubang pasahero, no? Kana kol. Murag niagi jud ko anak O kol. so niagi lagi ka. Oo. O sa Pero minyo na mo ni minyo Joyce. na ko, Col. Ah, so di lang dahil sa jeep kagakabit-kabit. So nangabit ka sa una. Tinuod gol. Wa ang magha kay anak sa lain. Wala. O so nasakpan kang Joyce. Sakpan jud gol. Diri na gid ni. Nga naman po to. Mao nang gitawag ko fuel school sa kuang ugangan mama niya kay gwapong tao lagi daw. Pilo Pascual, ana. Isungog ka nga gwapong tao kay Oo. nagkabit-kabit ka. Oo. Joyce, gusto lang ko mangutana about atong tunangabit si Fuels. Unsa man to pagtuon nimo nga wala na gid mo ato, unsay nagdagan si mong utok ato, Joyce? Kuan kol kanang actually ato kol gikan atong pagbinuang niya is nagbulag jud mi ato for almost 2 years na niuli ko sa akong mama. Siya lang nabilin diri sa ilaha. Muli dito pa among balay sa may atubangan tapos kol ang mga bata tabok-tabok lang. Ana lang ko among set up that time until such time katong nagka-pandemic uso gani nga katong lockdown tapos if na member sa family is ma-quarantine mo to sa kahadlok na ko kol nga kanang maapil ko sa i-monitor so mo tong murag walay lain pamaagi is to nga uli sa mo dito sa inyo ha mo to na ni uli ko mo to na time nga nakabalik mi diri year 2021 to ko to nga nang murag wala na kay syempre 2 years na good na wala bata na lang ang connection siguro ang nangita lang pug paagi ang Ginoo nga balik oh. Di unsa man to nimo pagkabalo nga naikabit si Fuel? Kuan kol kanang sukad pa sa una kol dili man jud ko hilig anang kanagay mag-uban-uban ko maski tong estudyante ko wala jud ko ka experience sa iya nga kanang on board may tawag anak kol no kanang muuban wala jud ko kay ang akong reklamuhan jud abog ang dili ko ganahan niya kuan pod siguro sa salig kol dako lang kog salig sa iya nga ana kay syempre kanang wala po ko niagi og relasyon nga binuang ba. So mo to nga, niabot po tong time nga, balimurag sa iyang konduktor kol ba, kanang wala po kaagwanta siguro ang asawa, siya ang nagkuhan sa kuang Joyce, ana. Mo to nga, murang po siya buang i-confront call kay kung magbinuang siya, pag i-confront ni mo, mapudayon, masakpan po. Mo to niya, sakpan na, mabalik, sakop na po, murag, kuha na lang sako sa akong mama, ato na time. Anaman to'y time call nga, gipapili nga. Siyempre, kabalo na mo ko sa akong mind nga. Kami gud iyang pilion kay tungod na ang anak niya bago pa ko nanganak ato kol ba sa ikaduha. Pero katong pagbuwag na mo, wala na gid ko naghatag sa iya kung sa pa iyang pilion kay kung sa ko lang kaugalingon kol, nakahunaw na ko ato nga kung dili na magbalik dili na. Nanap ko sa akong kaugalingon ato nga. Magpaabot na lang ko sa akong apo, maminyo akong anak. Kay murag dili na pud nako kaya i-take kung masakitan pabalik kol ba. Mo to pag hatag na kong second chance sa iya ko. The time na usabon nimo dili na jud ko tama na siguro kung usabon man niya ko siguro nakanap ko sa kung ganun kaya na siguro na ako mubarog na ako pero wala po na ako ginampo ko lang nga mausab to karon makahilak lang ko kay syempre do dili man ko magdumot pero dili jud ko kalimot ana ba siguro nagyapon ang sakit pero nadawat naman ako ko ana na lang po ko sa ang Ginoo na lang jud ang mag-igo siguro ko nga nadawat na ko siya tungod kay dako lang po jud ko pagsalig sa Ginoo mao ra gito akong gipanaptan aside sa akong mga anak mao ra to nga gilang kog ampo nagbago ra man pud ko labag gruta kana lang pud ko mao lang pud tong makuan sa akong mama sa iya sa una maski nana iyang bisyo is ni minsan wala ko nadapatan masustain jud niya among needs ba biyahe siya sa una jeep nagid sa ko ba remit jud ana kana lang ang apan wala siya dili siya manigarilyo daw naaman jud nang inom kato lang aside ana iyahang pag magbinuang kay madala sa galgal or iyaha jud pod aside na wala naman ko ana man pod ka nang in terms sa mag-provide sa mga anak ga hatag mangyapon siya wala man siya nagpabaya unta kol mag tinuod man nga nagbago siya tuloy na kay wala biya mi gabata kol gatigawang mi tapos among mga anak gadagko dili habang panahon makasabot ko og akong mga anak mo na karon ko unta magbag-o na siya tapos wala na pud siya angay kol kung binuang Gipasaylo kang Joyce. Pasaylo ko kol. Pasalamat ka. Salamat jugay ko kol. Naabot ko ngani nga
punto nga sexy na kayo ko. Unya naman siksisiksi nimo. So pagkabit nimo, gipapili ka ni Joyce o kisa imong pilion ragana o wala ra pod? Ipapili ko, Kol. Giunsa man kaniya pagsukmat? Sa pagpili, dili man pwede duha. Dapat isa lang. Siya akong gipili. Nga na mo'y anak ani. Nana. Sa Unsa inuwa man ko. ni? Pero karon nagbago na ka. Unsa man ni? Nagbag-o na dyan ko, Kol. Kol, nagbag-o na dyan ko, Wala Kol. na yung mga sideline. Wala na, Kol. Unsa may realization nimo Piols nga di na nimo to usabon? Naununaan ako, Kol, nga dili gyud maayo kay pamilyado na ta. Siguro tong panahon na, Kol, wala pa na mature akong nauna. Sa mo to nga naabot ko ani akong edad ron murag. Ununaan gyud yapon ako to, Kol, pero dili gyud siya maayo na katong idaran ako murag bataon ba jud to hunahuna ba wala pa sa mga kabuang gud. So karon nga nagseryoso na jud ko sa kong pamilya, Kol. Tinud-anay na gid na. Tinud-ana na gyud, Kol. Yung magbinuang anong kahilakon man ka? Ila ko, Kol, kay kitpud kayong akong gibuhat sa akong asawa. Namayo kay kikihibaw ka. Suko ka, Kol. Sako ko. Muilak na lang ko, Kol. So nakahibaw ka nga mali gid to. Dako jud kayong mali, Kol. Gwapa si mong asawa, Piols. Nimo pag binuangan. Gani, Kol. Tanaw gani ko, Kol. Wapa man sa akong asawa di ay. Pero mas gwapa na kagaron. Mas gwapa na ko karon, Kol. Unsa man imong gusto isulti kay Joyce? Dagan kay salamat sa imong pagpasaylo sa ako direct Joyce Marie, akong asawa nga gwapa ug supportive kayo. Wala sawa suporta, Kol. Maayo na lang kay gipasaylo ko niya, Kol. Talag sara kay asawa makapasaylo uban nga dako kayo sala. Adik na uban pa si Chat at Tony. Paliap sibok! Mari ka na anak mga pasayro kay smiling face kayo. Uy. Sorry, Kol. Uy. Pliti ni mo ba? Ay, sorry. Nag-pliti po, lingkod na ka niya. Sorry lang, God. Ano na ako? Sorry, Roas. Ano ba pliti? Sorry. Ingani good mo sakay sa inyo, ha? Konduktor ka, sir. Dili. Maong paghilom. Ay, sorry. Dari lang, Goya. Bulan. Ang bughat nako, dunganan pa og pamaon, labad sa ulo ug hilanat. Rexidon Forte! Sa bugat ug sa gadungan-dungan nga sakit, may diskarte. Rexidon Forte! Mas balat, sobat!